na po may gala ang Tris Buhakhak para ipakita nyo pag-usab ang Istoryang Komedya Part 3. Okay, sa dili pa na mo pakita sa muhang salida karon no. Okay, sa tanan din namong mga followers, nag-follow sa among channel o sa katong mga viewers namo, wala pa naka-subscribe, please click subscribe button o i-click sad ang bell icon para ma-update mo permi may gala sa amo ang ipang-upload ng mga videos. Okay? Ang gala ani ang istorya, istorya nga pulos komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magmalipayon. Dong, abin niyo kung sa pag-ingon sa tuwang mga supporters o katuwang mga viewers sa ato ang Istoryang Komedya, mayon sila nga kanaang wala bagi mga Tagalog nga subtitle. Pasensya na jud kayo mga gala kay tinuod lang natagam nagi kay ming tulo. Tinuod lang gala, tagam ni kasi tinuod lang. Sus, tagsar jud ka Tagalog among hibaw-an may gala. Usari ka bug Tagalog. Mao ni nakaamong na mo sa among tulungan ka buak mig agi mig buak atong higayon na. Tinuod na kay nga priso mi gumikan sa Istoryang Tagalog. Kaya abin mo mga gala. Subay gud sila dong. Ato subayan mo mga gala, mga guys, mga kuan sa mo ang nagsunod sa mo ang Istoryang Bisaya. Tagsari gibok among Tagalog nga nakamuan. Tinuod na. Ang iyahang nakamuan nga Tagalog, mao rin tao ng kaming tatlo. Kaming tatlo ra gyud. Ang iyahang pod, mao rin iyahang kuan kining mas mabuti naman. Ni unsa to imong nakamuan dong nga Tagalog dong? Ang ako mao rin ang kuan nga kanang Dahil walang pira? dahil walang pira. Paita to tong higayon na to sa una. Wa kita. Wa dito taga mo Tagalog yun. Mao ito ko na kuan. Kaming tatlo, mao ito na. Abi naman kanang dahil walang pira dong nagliso ba ko paglito ka dong manang maghuna ako karon magliso yung dahil walang pira. Mao rin ko dumduman nga puting napriso ta anang istorya ha. Mao ito niyo ka nga. Mao ito niyo ka tong nangawe kasi silingan nga. Ngano ko malista da mi ana sa tong lista. Ngano sa ko nga siya dahil walang pira. Subay ka sila. Among isubay niyo mga gala, pag adto ginuog Manila, sa pagsakay na mo sa Pier 1, tinuod na. naglibog mi ng tanang mga tao. Kung asa mi padong, ingko Manila, yung kamao Tagalog, na tulo kami hitsas mig Tagalog. Ito mi hitsas kompleto mig Tagalog. Tinuod na sa tagsa ka buok ra gyud ay among Tagalog. Mao na may gala nga kami, nahirapan yung kami sa kalisod kung mahingi mga Tagalog. Pag adto og Manila, adto na, lutaw na mis dagat. Pag abot to sa pier, mao may pagkanaog na mas barko, naabi taw na gipusil. Tinuod no nakarelate wa nakakuy ko kay numdum yo katong pagnaog gyud to. Sige ako, hinumdum ka na mura ganig tungod sa akong pagpahinumdum ba. Pag-ingon nga, Mura ko kailak ko noy, hantod karon. pag abot sa pulis, pabihirang pulis. Okay na gipusil lagi. Kaya gipusil, nagriskyo. Sinong pumatay dito? Ako man dito ni tubag dong. Ikaw din to dong. Unsa imong tubag dong? Niingom sa kato ko nga. Basin sakto na imong Tagalog do kanay. Imong Tagalog duli sakto to ana ni ko niya mga guys. Lagi ni ana sa ko mahigala nga. Kaming tatlo. Paita lagi. Pag ingon na kaming tatlo, ingon dayon nitong pulis. Bakit ninyo pinatay? Tubag sa ninyo mga guys nga. Dahil walang pira. Ini sa tong pulis pagkuman. Ang kini po kamo ang kanang among idol. Pag ingon pulis nga dahil walang pira, ang mabuti dito, ikulong kayong tatlo. Ilog din ko na. Ilog din siya. Dali ko kayo ako may wa kay istorya sa Tagalog. Niyan sa kato. Pero ningon ni ko pag-ilog, nag-uol ko pero abi na ko kayahay na ba? Pagkahuman, nag-uol ko. Niyan sa kato. Ang Tagalog ko, sir, mas mabuti naman. Pag-ingon sa sus nakainundo juga to pag-ingon sa pulis nga ikulong kayong tatlo. Ikaw nga nahinungdan ato kay mingon ka mas mabuti naman. Wala man sa ko kay bao nga mapriso dito ato. Mana mga igala nga sa pagkakaroon ng amo ang mga Tagalog amo pinigagpad-hagpat kung unsa gitinood. Napay ko sa imbes na kasud namin tulo og trabaho. Dagdayong me. Ang akong pares Tagalog. Ako sa taon nga kana ang Bisaya nagpasani poste. Ingon ko ako nga baga diri pati na ko ana. Sakit na kayo. Bugat kayo ko. Dapit ko tus punuan og ipasan. Ano ko manyo. Ang Tagalog dis luyo. Luyo Tagalog. Ingom tong Tagalog nga. Ingon tong Tagalog mabigat pa rin no. Ingom bitaw, ginagdag bitaw sa Tagalog. Pwede lagsi kong mabaga. Uli kong sibo. Munag nalisa akong mabaga. Naliwi ni mabaga ron. Okay, pag ingos Tagalog nga. Mabigat pa rin, oh. Bitaw. Sus! Ginagdag bitaw sa Tagalog pa. Lagsi kong mabaga. Mga igala. Hindi na ginahan pa Tagalog. Ay, gala!
malipayon. Wa nga dong, imo man yung isugdan lang katong makaagay na to sa una katong kitang tulo. Sultian di kasi no, pagkagawas na to, espressohan na to. Nakabuag sa na to no, kay wa man tan magdungan atog kuan murag naunam ko ninyo atog pila ka adlaw pagkagawas kay nakapiansa man ko ato. Nakabuag. Nakakuan ko ato na. Ikaw naman sinay kwarta to dong. Naunam ko ato nyo gawas. Ako lagi ato dong, wa ko'y kwarta, naabot lagi ko sa kira lagi. Nakaahat ko pamuring oy. Nangulay ka? Oh, may gani kay sus. Daghana gyud sila palit nako kay ingon sila. Kini may burikat, gamay ragbayan. Ano tinodong. Tos tungod jud aning kalisod na tos kinabuhi dong. Bisan tuod og kanang tan-aw to sa trabaho na to ba nga atong gisudlan ba murag lisod kay pro kayahon lang jud nato di. Di ba? Nangapriso lang ta kay naglisod tag Tagalog. Pero pagkagawas ko sa prisuhan dong, sultihan ta mo tinuod, wa jud ko nawadig paglaom. Ano man dong? Nang-apply kay pong trabaho. Nang-apply yabang ka. Sus karon pag pang-apply og trabaho, pag tan-aw ko, kutob sa unsay i-hire akong applyan. Ang applyan. Si kog susuro to Manila dong. Kita mo kung ngadto ka ng balay nga pabangan. Pabangan. Ni ana man nga nang hire ko no sila security guard. Iya dong. Ko akim ni ang apply ko ni kay sakto kay labas dako kog lawas sa una. Tambok na dong gikan ka sa prisuhan dong. Interview pa ko nga to. Ngoden unsay ato sir? Ni ana pa nga. Unsay ato sir ko nga. Apply la ko nagbutang mo nga to sa gawas mo mag-hire mo sikyo man apply ta ko ma'am. Nya amo ra mo kinahanglang sikyo sir kanang di matug, di hingatugon. Di ka kahingatugon sir ko nga. Di ko hingatugon mo. Uy gamay kasi kas mamota ko dayon. Yes, mato mi ana ang kon. Sige dawat ka. Dawat na. Dali kay dawat kay. Ko kini nya kamo-kamaon mo ka to Tagalog. Okay dugay am tangan to ko. Din ako kuyawan Tagalog wan Wow. Kumaon na ka Tagalog. Nahirapan lang ako sa kalisod pag primero. Pero sa pag beginning. Sa umpisa. Sa umpisa. Karon kay sa kinsa pay mga abang mga Tagalog rip ako kilaw-kilawon ra akong Tagalog. Sulob na ko sa uniforme. Uniforme takin ko atong 38. Pak. Ito batuta pod. Gara na kay ko kayo tanawon kay nanaman ko pusil. Ya batuta pod rip. Pinasnapi pa kay ko ana sa pultahan. Ya wag purma. Sikyo god. Piano nagikagdughan dong. Piano na kay ang dughan niya. Ang daghan na kay abs. Mura magkakato si ingan lagluloy dong. Terus karon kay anak ko snappy kayo. Sus. Tanan ako. Bisag kinsang Tagalog rumo ari drip. Ako jud suklan kay tubagon niyo mo. Tubagon niyo ako kay hawon mo kung Tagalog. Sus ang buanga do, pretty malasa jud sa panahon dong. Ngano man do? Ani nga to kay pabangan man to kong gibantayan. Kisa nga na to dong. Balay ni ko tong pabangan ni Puring. Puring Puring. Sus karon kay naabitin ni naabot Amerikano. Amerikano dong. Naniro. Tagalog, di na ko kumumon English. Ako lang yung kayahon kay trabaho man. Baguod pang Amerikano ana siyang malita. Baguod. Ingon na siya, hangad-hangad pang Amerikano ana. Hey Joe. Hey Joe. Bis nga tulik si mong nga na Joe na noon. Di naman ko si Joe. Tulit sir ba ko? Siya, is this house for rent? Ingon ko nga. Katagaan ka balay bitaw ning puring. Ingon siya, ngutkot ang Amerikano. Siya, what dito kasabot siguro? Ingon siya, what did you say? Sir, kana si Jose. Igsoon na siya ni Puring pero unal na siya namatay. Ang Amerikano, mura na ba? Mura siya kasabot ako. Tingkag nunggan. Ano mo na yung simura na siya nasukuin siya? Are you foolish? Yung ko nga, secure ako sir. Hindi taong ko foolish sir. Nasuko ba yun? Yung siya, sugod talikod. Lakaw. Siya, tomorrow, I'll be back. Yung ko, sakto niya ka sir, ang namatay ni Puring, tomorrow yung hubak. Oy gala, ania ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magmalipayon. Ako bitaw dong, sukad atong pagbiya na to dito sa Manila. Nakagawas ka to? Sus, problemahan ako kay naabot lagi ko atong kira lagi kay wan ko laing pangwarta gid kini matay grado. Sila panguan dito. Nangilad lagi ko sa mga babae lagi nga. May kay inapoy ni kubit ni mo no nga siraon mo kay kagnaw. Naa lagi toy lalaki do nga ayat akong abangan. Karon kay tungod sa kong pangwarta lisod na kayo nagsubot sayab ko sayal gyud. Kita sa nimo paano mo. Kita na ko Puti kay paado mo nagsubok sa uling. Karon kay ingon man tong laki nga ngagi siya. Miga. Saman, pwede ka. Ingon ko. Sige siya, pwede pa ko. Hindi siya nga. Sige, kuan nang daanin ko niya.
hikap lang ko. Ko sige sir, hikap lang sir. Mahal ra bang bayad ang hikap sir? Pila may bayad? O sa gatos. Ingon siya, patay akong kwarta diri mi gas tintar man ni kay nabilin mo ko og para plite niya. Ihurot ko nimo hatag wa na ko plite. Sa bahala lang sige, lang. Bahala lang bubaklay ko. Muhal na ni sa tinta mi gas basta hikap ko at ko mo hikap ko. Kuot O, siya. sige sir. Sige. Kuot ari sige tinta ba pa. Ana din ko hayaan na din ko niya. O sige, kuot sir. Pag tanaw niya na may gabitan siya. Ari na ko sa tinta be. Di silbi na kay ulisi. Nadadam ka ulisi. Mauto nga, mo siya kibaw nga martilyo to. Martilyo na to nabitay nang-apply, dam to pang-apply na kong panday. Nang-apply ka panday. Oh. Mao ito akong gibuhat lagi kay nabuwag mo kita to. Ay, burikat Boto ni nga apply ko diri panday. dong. Katong imong gi-apply ang sikyo. Ako iga panday ato oy. Aw katong pabangan ni Puring. Oh, kato si Puring. Sus, Ikaw din nagpanday ato day. Ako'y nagpanday ato. Buhi pa to, daga pa siya. Sus, pati pagkagupaha to nung lami kay glawas. O ikaw din nagpanday Oh, ato balaya day. bago ba to siyang minyo sa iyang bana ba? Mm. Mi ang lawas puring paghuman na gina ko panday ng kaliwa sandong nagtrabaho ko pa dito so kanambal ka na singa na ni swimming pool swimming pool ba swimming pool Oh, swimming pool. swimming pool naman noon boto nga ko pagka sudla na sa tubig dong Oh. iya man gipabuhatan diri og kana tiris Oh, o ba kana silbi ang bakanan ba Oh, ang bakanan. Oh, Diving board. oh dagkok and lubi Dago lubib. anak ko ako usa ni oy Oh. gitawag na ko yang banay ko sir timbangis ko ni sir be kay ako ra mag-usay ang kuha ingon siya nga sige ko sir ilansang lang ko ni kusa dre sir ang lansang ako gigamit lagi sir dong lumiro 5 numero 5 akong gamit kampak ang martilyo na bunot ko kung martilyo dito nagbitay ba bunot ko ingon ko hampak sampak na Oh, sampak. ang usab diha man si sir gunit ko sir lakaw lang dito sir Okay. kay Lansang naman tong pikas. lansang naman pikas ko may ikog mo sir kamor ba nagsweldo nako sweldo inyo siya tinuod na may gani kay baton giga kay isog nako da okay kay ikog day kay isog naman noon inyo siya sige adto na ko Lakaw siya. lakaw siya sur pagkatitiod puli bitaw na si Puring. mampuring man ko ato Okay, amo lito mo. mampuring Nagtupis ra. Asa to siya padong ligo. padung sumimpo ba Oh, swimming pool. anak ko wow igor ko nakadukdok og kausa lansang daw lumiro 5 lansang ba niagi man ko wow niagi hindi ko wa na sir lingi ko maslingan Imo sniper si Puring. tanaw ko agi si adiha batungod doon kay anak ko panladok dong hampak si ko sus sus Dok-dokan ka mo. mampuring anak-anak man siya dito pak tuslaw dato islang biya ng dato lako anak din na naong Islang. islang na siya magdato lako ang hayang man si mampuring sus nampak nito Dok-dokan ka mo. napay usa ka dukduk para sampak galansang ba kiti ko mo din Si Puring to langoy-langoy. naghayang-hayang dingi wa sir tang martilyo pa kuha ko sa kong lumira 8 lansang ako di ko silo bitan na ako mampuring pak sus ag tawag bitaw sir Sir. ibalik sir ba kay abi niya ko man sir na ano ko sir gunito ba ano ba ko kuyawan ko inko sir nakay lansang numero 8 sir nanare sir hindi siya Ay gala, ani nga ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kiling paminawon, kamong tanan magmalipayon. Hey! Okay, shout out mga gala sa OFW Kalingawan TR. Shout out din ni Ayan Tisaluna from Sarangani Island. Okay, mga gala, shout out usab ni Liricas sa Subira from an Abiso Family, Barangay Dulis, Negros Occidental. Shout out sa ni Mabayamban Marwin from Davao City. An Del Bando from Qatar.
shout out ni Annie Rose Maghuyop Taoy from Kuwait. Shout out usab ni Joanna Ambag from Kuwait. Shout out ni John Paul Balignot. Sambot Shout out usab ni Jonski Tihumis o Tihumis family from Baybayliti. Shout out ni Changli from Jinsan. Insik na dong. Shout out usab ni Rosa Ronelia ug sa Gansa family. Shout out ni Angel Maime. Shout out usab ni Ayan Canillas from Bacolod City. Shout out ni Kram Ang from Calamba, Misamis Occidental. Shout out usab ni Dexter Castanos sa A.G. Gonzales. Shout out ni Juven Caminade from Chaton Negros Oriental. Shout out usab ni Ralph Mahidlaon. Shout out ni Rosemary Tagalog from Zamboanga, Sibugay. Shout out usab ni Diz Dagaas from Pasig City. Shout out ni Angel Labo from Saudi. Shout out usab ni JC Magatao from Japan ug Jonathan Garredo ug sa Hitomi Boys diha Hinamasi ug ihimikin. Sa akong igagaw diha si Rinaldo Laya sa Japan ug akong mga silingan nga si Jipongs Villasencio ug Buboy Moncada. Shout out ni Nancy Paraiso. Shout out usab ni Idol Jimbo Camoro from Saudi Arabia. Shout out ni Vince Aiso from Germany. Shout out usab ni Larry Mart Ariglado. Shout out ni Joe Mosquisa from Zamboanga, Sibugay. Shout out usab ni Joseph Agokoy from Bohol. Shout out ni Jaime Chavez from Margosa, Tubig, Pagadian City. Shout out usab ni Inday Mary France kawa kauli kay na lockdown diha sa Talisay City. Shout out ni Rio Hildendes from Bantayan Island. Shout out usab ni Upaw Sincero. Shout out ni Jack Joy Official. Shout out usab ni Mr. Siklip. Shout out ni Jumar Bugas. Ini kay pamugas yun eh. Shout out usab ni Demon Slayer and Bibit and Rumil Untulan. Shout out ni DJ Dilos Trico. Shout out usab ni Israel Pangibot. Shout out ni Sammy Mix and Mangguati family. Shout out usab ni Christine Sumante. Shout out ni Windy Katalan diha sa Caloocan, Manila from Davao del Norte. Shout out usab ni Margie Mendoza from Riyadh. Shout out ni Ronnie Cartaginas from Panabo City. Shout out usab ni Jewel Sapanta ug sa iyang Lutag Gamat chapter. Shout out ni Giovanni Makarate from Usami City. Shout out usab ni Dindo Unde. Shout out ni Arnel Roche from Toyama, Japan. Shout out usab ni Romel Jungon, Tungaan, Valencia, Bukidnon. Okay, shout out din ako ang manghod sa akong asawa no nga si Gay Noblesa nga nakakaroon sa Dumaguete City. Okay, shout out natin ka. Shout out usab ni Inday Bibi Jubilin sa Balande nga akong sister ug sa akong bamaigsoon dahil sa akong papa Espiritu sa Balande sa Lilingayon, Bukidnon. Sa di pa mo Muhammadong, ako sad mo shout out ko diha sa Barangay Cantibas sa ako ang mga bilas pagguwang sa among isig kasawa amigsoon ni Richard Sumaylo ni Jason Sumaylo diha sa Barangay Cantibas na karon silang trabaho sa Tunisi kung nagtan-aw ron sila sa ilahang uban silang mga kaubanan ingon man sa ako ang ugangan nga naari gyapon dito nga si Josjado Mangguray ug sa tanan niyang mga igsoon nga naa karon tutok sa mga channel Janwa Mix TV. Og shout out usab mga gala sa diha sa Mingdanilla si Bibi kini sa Domingo og usab sa iyahang mamag sa iyahang mga silingan diha og sa tanan nga mga akong amigo diha sa Mingdanilla. Og shout out usab diha sa Gaas akong mga pagumangkon og igagaw mga Gabunada family og inguman sa tanang mga sa Balande sa Prinsa og sa tanang tibok Balamban. Okay, shout out din ako no, special juga para nin ako ang akong mama ning papa nga nindot kay pangan si Tino og si Tansyang. Og shout out today sa akong mama, Happy Mother's Day karong adlaw sa akong mama Irene Lapera sa Balande ug sa akong mga sister si Ate Wilma, si Inday Rosalina, si Inday Winilin ug sa ilang bana nga si
Puljan Piloto sa gawas sa nasod ug ni Dudong Mark Ansiro na yapon sa gawas sa nasod. Amping mo diya kanunay. Shout out ko kinatapusan sa ako ang mga igsoon diya sa Barangay Abukayan ingon man sa Minaw sa tanan og didto sa ako ang barangay nga gipuy-an sa Japon sa Cantibas, Duangan. Nagatan-aw sila nagatutok sa among video karong adlaw sa Tres Buakak labi na gyud sa Mindanao dito sa Valencia Bukidnon ni Silverio Bunghanoy og ni Munina Bunghanoy og sa kong ayaan nga si Jinya Laspunya. Nagatutok nagatignaw sa iyang mga anak nga si Jingjing uban pa nga wala ko masampit kamo na lang igo mosabot kay kini ang inyong ig-agaw maoy nagpasabot kay kamuray nagbuot-buot. Atong ayaan. Atong ayaan. So, ang wato ako visit out ato. Okay. Okay, mga gala, salamat Daghang kayo salamat sa Tris Buakak Janwa Mix TV. Shout out sa birthday ro, sa birthday. Shout out usab sa nag-birthday karong adlaw. Di isab to. Asam to. Ay dira ni Edward Fritz Guli ug sa iyang amigo nga si Ri Jimenez nga nag-birthday karong adlaw. Og ni Mang Kanor Comedy Box, Marlon Lipasana from Masbate, Innocent Evil, Maninoy Maninay TV, ha? Tung TV. Ano naman dong? Jurin Campo from Talisay ug Rini Duldulya from Bungan City, Eastern Samar. Shout out usab ni Angel Labo from Saudi. Shout out usab ni Jaris Paul Silverio from Urgilio, Cebu. Shout out usab ni Raymart Clayang family, Duterte family from Mindanao. Jurin Campo from Talisay City. Ug shout out usab ni Rini Duldulya from Burungan City, Eastern Samar. Daghang salamat mga igala. Ug atong mapaka-subscribe sa Tris Buakak, subscribe na mo sa among channel Janwa Mix TV ug ayaw kalimot pag-click sa bell icon aron pirmi mo maka-update sa bag-o na mong i-upload nga mga videos ug mga istoryang komedya ug kantang komedya. Daghang salamat.